Hello, may hapon. Boy bulkit gihapon, medyo okay na ko gamay. Okay gamay. Bitaw nagkuan ko nagluto ko akong kagalingon nga makaroni o bahala ko lami basta kay makaroni kay naibog gyud ko nandito sa mga silingan nagkikaon ko nang wa gyud mo mapura og kaog makaroni. Nya. Oh. Ako nga pan ako nang gikuan gamay. Gutom kayo. Pero karon dili na mo ang tapi sa akong vlog ang pagkaon dili. Kuan. Kani akong inahan abay nako. Magyaw-yaw ko sa iya karon kay but-buton man gud ni siya. Kaya ana sa una sa kuha. John kanang eskwela og tarong John ba kay mag-unsa naman ang mga bingkang liki sa mga babae John kung makahuman kag eskwela John. Kana sila ay pailat ang mga bingkang liki John kay di ka makahuman og eskwela ana. Wala gid ko binuang eskwela gid kog tarong nira. Kay aside nga ubang bingkang liki medyo baho. Di gid ako makahuman di. Ngayon kamot gid eskwela. Kaya beka. Nya. Karon nakahuman og eskwela. Katrabaho na ako. Naka-income kung sakto-sakto tong giagi. Nya. Wala naman lugi na ingon niya nga, Jun. Mag-unsa man ang mga bingkang liki kaya ang mga bingkang liki inig makaman kag eskwela, mga pay na sa imo. Naman ang kog eskwela pero wala yung kitag bingkang liki nga nay kamot nga mga pay. Katuday sa una di ay, unsa mo dito gyani dire? Ha? Unsa dito di ay? Gwapa man to sa Facebook pero baho man ka sa personal ay. Pato tada tug lawas. Baho kag baba. Ay buang-buang. Baho kag babay. Pamili. Dili sa dili pamili, nag-eskwela kog maayo niya, imo rong i-partneran ng gwapa sa Facebook, baho baba sa personal. Katuday gyani din ni bag-o di ay. Kato. Gwapa gyapon adto. Kato si Belen ni ana siya nga kuan daw siya, single. Okay. Single sa Facebook pero pag ukay-ukay nako, dili mo single ay. Sa pagka-single nga 5 ka buok yang anak. Yung sa pananaw niya sa kuha. May noon to. Abi gina ko siya single kay nangilad siya niya. Ahak 5 ka buok yang anak paminaw niya. Mura na ko maghimog daycare center. Iyahak na. Unsa man imong gusto di ay? Kana mga 20 ra pud 20 ra ka pin ba kay katong isa diri nga katong tiguangon na. Lain man kay ang topic ito na kay kanang kuan kana. Is loan, PhilHealth na niyawa na. May noon to siguro. Lainan ko guban-uban ng mga tao nga sa topic is pag-ibing loan ay murag utang-utang ng topic pang tiguang. Unsa man imong gusto di ay? Di ko ganaanay. Katuday sa daglawas lugar gyud. Tapat bahala dili ka tsadang lawas. Kan. Basta kay buutan niya dili wala mabot og pag 30. Patay. Eh, ang babae ra ba dali ra ba mo mature ang babae? Nada age limit. Bahala maayo pa nga bahala na lang. Bahala na lang. Sabay! Sama nagwilga pang ero. Bahala na lang dili maminyo kasi magminyo ko nga. Nagmata na ako nagakos ako di ko ganahan tok. Tabulan gyud ako unlan ang naong ba. Minyo na oy. Okay. Na. Masapunas kalendar. Pero kayo mong ginako guys nagminyo kay mugahi man akong lagay. Paras. Lagi. Paras. Sa makaon na lang. Katoy. Ana akong nanay ka kinsud ako ni makahatag na ako nag-apo sa iya kay muda akong minyuan. Potay. Mau. Pero bahala na yun. Kanina lang iring. Ambot lang po lagi kay nagmakain ng bitaw kay tanong mabaye kay murag mo gwapa. Ano? Ano lang ni. Hoy! Sige pangalungat sa amin oy. Ikaw na lang Ming. Na ako na lang imong bataan ni. No. Ikaw na lang bata Miyaw. But man kay kanay kasi sabat na lang kung takadaan nga dili wala gi kanang bingkang liki nga gapangapay. Mga pay oy. Mga pay. Sa lugar na magtawil-tawil ah. Magpamili ka man sab. Natural, sudsad. Patay. Basta kay mabilin sa balay, mauna na siya. Bilin. Ngayon ako nang tagyaya para ibilin sa balay. Kami ibilin sa balay himo ng security guard. Ninyo ka lang security guard kung mao. Mao. Mabilin sa balay, masaligan, mauna na. Pamilya. Kaunsa man gwapa. Di mabilin. Magunsa man ang gwapa ko ni mabilin sa balay. Oo.
Pero mag-unsa man po nagpangit kung nara perminto sa balay magsakit akong mata. Sulod sa ako. Isulod sa sako. O paano mo isulod sa sako? O paano nila isulod sa sako? Ikaw okay, napurisyo lang ikuha nang inang istahila ba kay sa akong edad karon nga kapit lagi ko mag-30. Nataranta na ako gamay. Kanaog sa kalendar. Pero kung mahuman man kayo ng kalendaryo, di na ako masakay sa kalendaryo na pa may bingo card, pwede pa ko. Nasobra na. Giyambak sa kalendaryo. Mambak na. Dapat lagi sa una-unta, wala kay ko nag-concentrate kay eskwela, nag-uwag-uwag po na ako ginagmay ba? Patay. Karon, kapoy nang ikasalan, gigikubala na gid akong palad o, mara nagkamot ni Gino. Giyon sa manimot ko. Nagkamang-kamang. Oo. Nagsigi kog lubag-lubag sa akong lagay. Bastos. Pare. Agoy tama. Kakapoy rada. Ano to? Tao na. Kapoy sa buong. Lubag-lubag sa lubag. Ay, palungo sa namo, kinanasan, manarado, may tindahan, kinanasan, pala utang lang.